Good morning everyone. Have a blessed day kanatong tanan. Ako ampo kanunay nga kita anaa sa maayo nga panglawas. Amen. So, ang mensahe nga akong i-share kanato karon, ang mensahe diya sa 2 John verse 8. Ingon diri, watch out that you do not lose what we have worked for, but you may be rewarded fully. So nindot kayo ang mensahe mga igsuono nga nagpa-remind sa tuwa. Ngayon siya nga watch out, no? Bantayan nato nga ang atong mga gihaguan, no? Dili masayang, no? Dili masayang. So una-una, unsa man nga mga butang nga ingon nga dili atong bantayan nga dili masayang. Ang labaw sa tanan ng ato ang espirituhanon nga bahin. Una-una nagtuo ko nga kita tanan naningkamot nga diin pagbalik sa Ginoo kita dala sa iyang tiilan, no? Ubanta sa iyaha. Mayon diri nga nagpa-remind kanato si John nga atong paningkamutan nga ang atong gisugdan nga pagpangalagad diha sa Ginoo is dili masayang. Kumbaga dili ta ma-deceive, no? Dili ta mailad sa uban ba nga mga gina-offer ani nga kalibutan. Daghan mag-deceiver karon. Una mag-reign ang Antichrist, no? Daghan kay deceiver na karon. So mo ni siya mingon siya nga paningkamutin ninyo nga dapat ma-awardan kamo sa inyong gipaningkamutan. Kauban gyapon sa giingon sa Corinthians, no? 15:58. Ingon dito nga your labor in the Lord is not in vain. So ingana gihapon mga igsuon kung dili ta mo stop sa pagpangalaga diya sa Ginoo nya dili pud ta magpa-deceive, no, sa mga deceiver. Kay una-una unsa man ang mga kinsa man ang mga deceiver karon sa tuwa, una-una maybe tungod sa ato ang kabisi sa trabaho, kabisi sa negosyo, wala na tay panahon sa Ginoo, na-deceive na ta ana nga butang, nailad na ta. Kay atong pagtuo is dapat maningkamot gyud kay para makakaon, para naay nindot nga future ang atong pamilya. Pero in other side, nawala usab ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Nawala ang atong espirituhanon, so na-deceive ta. Sa pagbalik sa Ginoo dili ta makauban. So ikaduha nga pwede na to nga mahimong mo-deceive sa tuwa, ato ang business, no? Business. Busy na kita sa business, nang grabe ka daghan kay kapason, ana. Nalimtan na din nato ang first priority nato nga ang Ginoo. So na-deceive ta. Although mingon ka nga, yes, na nakoy establish na akong business, pero ang imuhang espirituhanon nga bahin dili sa establish. So na-deceive ta. Pagbalik sa Ginoo, dili gyapon ta maapil. Ikatulo nga pwede na mo-deceive sa tuwa ang mga tao nga nakapalibot nato. Maybe our friends, no? Daghan kayo sila og mga gina-offer sa tuwa, mga ibang istorya nga sige lang brad, okay ra na, no? Sabot ra na ang Ginoo. Pero maigsuon atong bantayan nga nagsugod naman ta nga nangalagad sa Ginoo, ato nang bantayan mga igsuon nga dili masayang ang atong gisugdan, no? Kay ang atong gipaningkamutan ini dili man ang diri sa kalibutan. Ang atong gipaningkamutan ini mao man ang langit nun, no? Amen. Sa pagbalik sa Ginoo kita dala niya. Kita maapil ta og pili labaw sa tanan, ingon pa kita maapil og rapture. So amen kayo nga mensahe nga nagpa-remind sa tuwa nga atong bantayan ang atong mga ginahaguan nga dili masayang. Unsa man niyang pasabot ani manggon? Ang pasabot manggon ani ni John ani nga is ang ayang pagpangalagad sa Ginoo ba. Dili masayang ang ayang pagpaningkamot, no, mahimo na nga walay hinungdan kay tungod ma-deceive siya sa mga deceiver. Kay daghan kayo ang mangingilad karon, daghan gina-offer sa kalibutan nga pwede ma-divert ang ato ang kinabuhi dito, pwede ma-divert ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo malis na lang nato, list priority na lang, dili siya ma-first priority. So mao na ang reminder sa tuwa mga igsoon,
atong paningkamutan nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo dili ta mawala kun dili magpadayon ta sa hangtod. Amen. Ampo ta Ginong Dios nga laming gamahanan, salamat Lord sa imong kaayo sa among kinabuhi. Panalangin ni Ginoo ang matag usa kanamo karon nga nakadungog ani nga mensahe. Tudloy ang imong kasing-kasing Ginoo nga mas mo-serve pa mi diha lalom sa imuha. Ug tabangi mi Ginoo nga makalahutay mi na mi perseverance Lord nga hantod sa imong pagbalik o hantod sa imong pagkuha kanamo Lord dala mi sa imong tiilan. Salamat Lord sa imong reward nga imong gihatag kanamo ug imo pang gipang-andam kanamo tanan. Panalangin ni ang matag usa kanamo Ginoo. Kining tanan Lord among gisalig diha kanimo sa Panginoon nga aming Ginoo. Amen. God bless.